karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Di man tingalay traidor kung mananghin ko nimo. Manangit ka unsa? Risa. Dako masakiton si Sarah. Piolo. Unya, karon. Unsa man? Pwede nga mananghin ko nimo nga Nga adto kaniya? unsaon ako pagpasabot nimo. Sultihi lang ko. Gipangandaman ko na ning daan, Piolo. Nga moabot gid ang hikayon. Nga mobalik ka ni Sarah. Risa, Piolo. may takal na ang kinabuhi ni Sarah. Unsa? Us para tong gisulti nimo? Huwag ko nila tuguting nga mosulti ko niini. Pero, dilisan mahimo nga ako kiniita ko nimo. Tungod kay nakinahanglan ko sa iyong pagsabot. Piolo. May takalang kinabuhi ni Sarah. 4th stage cancer. Brain tumor. Oh my God. My God. No. Kaluoy ko niya. Dili lalim ang iyang kahimtang. Nahibaw siya nga naa siya ng kayong tanga. Murag gipungan siyang ginikanan ang tanan. Tungod kay kipati nila ang dakong kabalaka. Kuno sa may buhato ni Sarah sa ikan nga masahil siya. Oh my God. Bao ka, sa diya mo atake ang sakit siya mo. Labi ang kaluwi. Nakita na ko ang paglimpag sa tumang kasakit. Lord. Ginoo nga nung nahitabo pa ni Sarah. Mihangyaw na ko ang iyang parents. Na kung pwede, makahinan ako panahon si Sarah. Mama ba? Okay. Okay, way problema. Masukot ka? Way problema. Okay ko. Okay kaayo ko. Kaluoy ni Sarah sa... Ibaw ka. Huwag ko may pahong sa unti ka sa pagpasabot. Nining tanan. May ragyod kinisulti ka, Piolo. Huwag ko'y problema. Andam ko sa pagsabot. Bawo ka? Pagkabot na ako. Pagduaw na ako niya. Murag misayag. Sayag yung panagway. Pahiyong siya. But then, nangayosag sorry na ako. Nangayok, sorry. Maupot ba ito iyang sulti na ako? Nga kung makita mo, mangayo siyag sorry ni mo. Iyag yung gibuhat. Nangayosag sorry na ako. Very good. Very good. Unya, Ang alman, di na ko siya pasayloon. good. So, kano sa mga kamuato niya? Hey, wag ko ni mo to pagka. Kano sa kamuato niya? Kuhan kini. Ato nakapuyo sa ila? Wa ko may baw. Mas mayay tingaling ato ka mo puyo. Nga ato lang sa kadito, Piolo. Unya? Ikaw? Ako? Oh,
eh. Huwag mo ko'y sakit. Siguro ka? Hapit ko abot sa ikan ato ra elevator paingon sa ilang nahimutangan. Paniguro ko nimo. Nga dili may tabong malimot ko sa akong kakuha nimo. Sa akong isaan nimo. Unsa tong imong saad? Nga dili ti kabiyan. Salamat, Piolo. Pero, nainumdum ka sa tingali, no? Sa akong gitubag nimo. Unsa to imong tubag? Ngawa pa ko kahubsi sa akong mga luha. Risa. Bukas ang akong dughan sa pagtugot nga. Magigupan ka ni Sarah. Pero di lang sa ako tuyuon nga. Nga mutagak lang kalit ang akong luha. Risa. Amaw ning mata na ako. Di makapugong. Kapayason magud kay kong mata. Ikaw na. Ayaw lang kapalaka. Duko lang ko. Para dili makakita ang mga tao nga naghilak ko. Okay? Risa. Ikaw na. Please. Gusto na. Asakti lang una ko. Pahungaw lang ko. Okay? Ayaw kabalaka. Niduko naman sad ko. Nagtuo ba day ka? Masayang na ni para na ako. Pwede ba ya, Risa? Bitaw no. Di sa nilalim sa kung sahid tungod kay ayaw kay pagtuong awa kay pilida ko. Bililon ka na ko, Risa. Salamat taon. Ingon og sa nipahiyom og kamay ang akong kasing-kasing nga nakabati sa imong pung. Igo na. Sabi ko dog, kung di ka masugot ng manto ko, dili good. Wa payat ka, babagi ha. Ni uyon payat ko. May uyon lagi. Pero nagbako ka, mihila ka. Di man magkapapag ang akong mga luha. Piolo, Risa, makonsensyasan ko. Best friend na ko si Sarah. Kinanglan sa tingali nga. Muhimo kong sakripisyo para mabati siya o kalipay. Malipay siya sa nakapiling gutlo sa iyang kinabuhi. Risa. Basta okay na ko. Okay na ko, yung kabalaka. Taas kayong inat ang ako pagsabot, Piolo. Salamat kayo. Tingalig lain pagka lain pala kang babae tingalig ni ulbo na sa kasuko. Di lang ko eh. Kay kun masuko ko, magpabilin pa ka na ako. No. Dili. Musamot kapag kaidlas ako, Piolo. Risa. Ito na sila. Oh, nagduko si Risa. Noon sa mga tao ng babae. Karong yung kamay pulo. Kung imo gipahilak si Risa, di na yung kung bilib ni mo. Kontra na ka, Piolo! Anak, Mi, away na. Di na tingali tumubalik si Piolo Mino. Ha? Oh, mabalik to, uy. Mabalik ka to. Basi nagkasukan siyang uyap mi. Oo, man tingali uyab si Piolo. Imposible tingali mi. Gwapo gud si Piolo. Sara, anak. Mangutana ko nimo. Unsa man? Love pa gyud nimo si Piolo? Mami sa duwi. Prangkahi ko. Unsa man? Love nimo si Piolo? Yes, mi. Anak,
Kaniadto pa mi. Love na ko siya. Love na ko siya mi. Ay, Piolo. Oh, bye. Dali, dali. May kami apas ka. Sabi na si Risa. Muyaway? Nasayop ka puloy, uy. Never nga giaway ko ni Piolo tungod kay mahal ko niya. Oh, de Risa. Dili traidor si Piolo. Dili puloy. Mahal ko niya. No! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!